ISO 200, aperture f 1.8, shutter speed 250. Excuse me, ngano ko nimo ginapicturan? Kaganina pa mangguguna nakapansin, sige mag-picture nako. Ngano di ay? Sorry miss ha, dili sa ginabastos ka, pero wa man ta ginapicturan. Nakalingi lang ko sa imong pagitara. Ah, dili, nakapansin ko, ginakidlatan ko anang imong kamera. Wow miss ha, kung nakalingi mo ko sa imong dapit, dili ikaw kong ginapicturan. Ang view. Wala jud kay klaro no, ingon nakalingi lang ka. Patanawa ko sa imuhang kambe. Tanawa, hinaya lang ha. Kabalo ka magamit? Diba wala? Oh, oo. Sorry. Hinduta si mga baligya oy. Mga bato. Napay presyo. 50, 45. Nindot kayo ba? Yellow. Hoy! Ngano imo man ang gipang-alsa ang mga bato nga mo man akong gipandat-og Padat og sa unsa. sa mga painting. Chill lang. Abi na ko mga pangapinggot sa mga bato para dili mga hugaw. Paintings di ay na. Sorry, my fault. Bayari ko. Miss, nanlupad lang imong mga paninda, wala na nga hugaw. Ug wala jud koy kwarta para anang happy nimo. Este, paintings di ay. Walay kwarta, nga naa man gani kay pampalit ang imong kamera? Kaday lang ha, tanawon sa nato ha. Wala daw nang hugaw. Tamak-tamakan man gani. Binabi. Tabangan natin ka. Ayaw na, makaguba na pug ka. Nindot lagi ni. Kabalo ka mo gitara? Kaganina pa ako sigig patugtog dire, of course. Kabalo pud ka mo kanta. Of course. Of course not. Tama. Tama ko. Tama ko. Miss Ani na lang. Kabalo man ko mo kanta. So ikaw tugtog, ako ikanta para dagay tao nga mo anhi diri ug mamalit sa imong paintings. Sige. Unsa man tong kantahon? Ikaw, unsa man imong gusto? Kabalo ka tong Home by Michael Unsa man ako karaan? Unsay karaan, Michael Bublé? Wala kay One Direction diha. Or kanang mga bago gud karon. Ikaw na lang gani magbayad sa kuang painting. Ikaw pa jud demanding. Sa bayad. Sige. Sige, tugtog daw. Nako composition din. Kini na lang. Unsa na? Composer man dai ka. Hawad ka? Saan ko man eh? Tudloy ko. Ikaw na bahala sa tono, ako na mag-chords. Ha? Ikaw na bahala sa tono, buhatan na ako og chords. Sige, sige. Kaya na ako. Kaya na ako. Roads uncrow, rain is falling down. I was staring out my window, waiting for your lovely sound. Love songs were fading, my memory
back of my mind. Never thought that you could come around in my mind. Never thought